Pada kami. Gabi. Nah, yang bisa dikotak kami sa tingyo. Iya. Anak itu kas duduk kasi siroha. Dapat ang kasilakaban ni Roha. Gabi. Ang yan sipul na yun, busan tandas ni Roha, ibugasan sa gariyon. Iya. Ope, neng mga ko ni ko dang mahami. Sa jolo majoman, aluot tomata na magpuy. Gabi. Mau natin malampad na namin. Tukti huli namin. Suara ni Gundang muna eh. Asa to may kabado kami. Di kapayon namin. Akas yas ni Roha di kami sa luna. Asa para Gundang kami sa tikyon. Sa siya din mangula-mula sa dun na to. Yes. Ay mga Gundang mula-mula. Kado mga to Gundang sok. Gabi masalah host pada namin. Ope asal lihat ahang gabion. Lihat ahorasok. Lihat ang kakarsoran hagabion. Yak kabar. Nahula baru. Yes. Ope ang mga asabar lihat mahani. Ay mga godang lihat ini.